Hi guys, maring buntag naman kay magalas 5 na. Padong nami sa terminal Padong Bohol guys. Nalakaw may Papa Junjun dari. Wa may magmotor. May motor guys, may motor baklay rami guys. Mag-commute rami kay gamang motor ajuhonon man dako pa magasto og amuto nga juhon. Wa nami kan guys ticket. 230 bilang Ay ticket. pilap gag form nga eh. Pero form no. Bit sa kan guys sa biskwit. Biskwit o pa na tubig. Dito magpagutom buwang. Mabay bayad mapas mo wala. Laro ba tayo? Hi guys, doong namin sakay sa barko. Good morning guys. Ito namin sa New Zealand. Ito si Bujul. Guys, wait guys, ito si Bujul. Nagkuhan guys sa dagat. Linaw ra. Manira tagapit. Lipstick sa ko. Ewan ko na tapang lipstick. Ang white na rin ito ba? Esa. Bata ko lagi. Tangan sa natin kuwag mo. Good morning guys. Nagkakupo ko sa pag-git-git ko po sa nagkakupo ko ako. Managayngan nga, magtalikod, brother niya, nagmagagpatan ng 16. It's so funny! Wala na eh. Utok ng buwan. Adlaw. Buntag na. Namdang lang, larga na ni barko magtagpo. Nagkartihan yung bayad. Now, pwede naman na mapula na, ano? Di ba guys, mapula na. Oh, pula na. Pula na. Pakon ba? Pakon na. Pareha siguro. Kasi mas maraming butangan natin. Ano yan, parehingin ko na kwan ang isa. Waiting flight. Anong kalakuhan yan? Huwag ka tumulong ang phone ito mag-tingin. Para naman na yun ang mistis. Kita katunggo na may na yung kagwapa. Parang Pero cellphone mo po. di ba guys yun? Lain. Takla pa po. Di ba na lain kay kwan naman na parehingin niya. Larga na. Iyawan mo po tayo. What? Unang-una po itong northeast o ay na currently na may pagkakilawang luzon ang northern Luzon area ay matutulog po ito ng ulat makalaki natin ang hindi na Nangaybang. labas. Nangaybang kay Waito. Nangaybag eh, natulog sa gabi, alas 12 na. Matatag alas 3. Kailang TV. region sa talagang mga probinsya may Rizal. Gamay ray kwan guys, pasahero. Gamay ra. Gandar ilang TV. Ilang TV kay kusog buguan. Kusog buguan nilang TV o daghang mga gakamang-kamang. Hi guys, lunggo nami guys na namis Bohol. Jul nami. Kaloy sa Ginoo, safe para ka nang among kuan. Biyahe. Gamay raman pasahero. Itang turo guys. Arthritis na. Kita lang po, kaya arthritis. Arthritis na. Itang turo.
day na tibing sa sapatos. Thank you sa sapatos, te. Yan ang niabot nagbuhol. Ug ang t-shirt ni Papa Junjun. Ningabot na pagbuhol. Natibing mo to, di sa akin na natibing. Loon Port. Itong tuhod. Ano man ang sakit Ay, mo ibos ko? tuhod. Arthritis na ka. Hindi, nagamit kahapon, agabi, lagyan itong sigsig sa kakanaog ba? Sa kaninaog. Kadaan sa laber. Lakaw rami guys padung highway. Isayang pud ang 100 ba litis sa kanang kuan. Tricycle do ramam pud. Sakay doon na kayo. Naraman dia sunahan ng kanang kuan highway. Nagabot dia sa highway. Sakay mi og kanang behar padung dito sa terminal sa Dao. Sa Tagbilaran. Nagabot dito sa Tagbilaran. Sakay na pud mi og bus padung sa Alicia series. Maglik man kumusa kayo kanang naibahan padung dito kay ramang kasig man na sila kadyo magpadagan mano mag-series na laman siguro mi guys naraban ay kalatsot siya nga ang buhok oh. Ang giipitan tiling 16 years old ba para di mailhan nga 38 na di ay Isang ulo eh. Papa Junjun gani parang 28 anyos pa. Madyo nang magpabata-bata taba karong detailhan nga 38 na di ay. Wa nas kalendar. Madyo naman makasakay ta diha. Dadyo no ban paduong sa Dao. Tricycle di ay. Duy. Ban man nasakyan ito padung sa Dao kay Ladjuman. Banda. Jama imong ka pa. Ano, tricycle. Ban. May masaklap basta di mag-motor. Awat may kuan dari guys. Sakyanan padung sa terminal. Hapit sa aming lawlaw dari sa kuan guys. Sa Isim, Island City Mall. Pero kung kasulod rin, oy, Inbohol. bayag ka na, Andre. Bayag ka na, ningon sila, pagbago po ko nung... Alam nindot ang mga kano. Bayag ka na, Andre. Ngita makagagkanan di sa may mga Paano kan. sila, pagbago ko nung sulod sa kalok, malok sa... Jollibee ay. Basta ka rin Jollibee. Ay, di Jollibee ko nung imang god. Pizza mi dari guys, sa mi mo dritso Galicia. Kaya wa pa daw siya nakasud og kanang ICM kaya kada uli na mo magmotor man mi. Ano mi magapit-hapit. Bayag ka na, Andre. Bayag ka. Cute tagilang pa no. Sure na ito, David. Patunga rin. Mindatin lang pa sa ilang ano. Nakasakay na po kog balik kung ingani. Dugay na ako nakasakay balik kung ingani. Galaw-law sa Midari guys, karijit guys. Sa amin mo ato Galicia. Nakagawa sa lungga. Kasi dyan gisuroy sa kapag sa kasuda ni Sukad. Hindi ako ni sorry, pero siya wakadumdum, siya taga-diri. Ando tasakyan na no? Adong nami mo sakay kuan, di man siya mo sakay ubas nga aircon. Nanta dadto. Ordinary man. Tagsara mong kuy kanda ni aircon. Di kayo beer, pero Ngita na naman mig kuan, di hire na lang ang buwang sakyan. beer na, madali. Nana. Hindi ako. Tip lagi na. Ikaw na, be. Ako na. Sakto ta, ikaw na. Ako na. Kunitisa. Nanami sa kuan guys. Sakdalan pa daw Malaysia. Magiring pa, murang si Mikloy pa to ah. Ha?
kwan guys, hagna. Hagna namin. Saan yung oras pa? Alas 12:30. Ay namalig dyan kalamay. Palit naman may biskwit. Biskwit rin magipalit. Kinay mga bata dagto. Yato na tubig. Kuha ni siya assorted na biskwit. Kanira kay na may mga bata dito daghan. Luoy mo ko dugway bit-bit nga. Kasalubong. Ano yung kasalubong sa bahay. Di pa yung mga bata dani. Mga bata o mga dagko. Nanamis kuhan. Duway road. Malabay naman bisag na. Gindulman na. Gindulman Bohol. Manilungsod sa Gindulman. Shout out sa mga taga Gindulman. Natibitan ni taga Gindulman. Ano na pita, madam? Mo nilungsod sa anda. Gindulman. Ano naman? Nilang tanong lang tricycle dani lahi pod oh. Kuan. Na, Pareha. mo naman ay uso ron. Alicia nami. Nanamis Alicia. Malaysia sa Udon. Malaysia sa Udon. Ano? Nanami guys sa family house. Tatay. Nalas tatay. Ikaw kaya nuna dito ko. Alag, batang upaw. Ha? Wa, kaya gamo ang motor adyonon man. Tay. Daragi mo ang anak nga nahug sa buho. Wala na ito, 15 anyos pa. Naganak ni mong baser. Apat kuhan. Ha? Awas. Dun. Ano to? Paminin. Wala na ito, kuhan, 15 anyos. O na may tawag-tawag kay kuan man nahug mas buho. Kada. Tay, kumusta tay? Okay naman. Ang gwapo Oy mo, doy, tay. kamusta doy? Ay, nindak ko. Mga pagkali. Ha? Yes lola. Nangaon may sinabawang isda. Go. Panyod to pa dato nga. Ha? Pamahaw mo to. Alanganin naman po sa oras. Nang lamiya. Mga kuha na, magkalas 11 naman siguro to. Bawal ba nang mag-help naman sa tiilo la? No, Pila na kabuhan? siyam. Medyo karong tumutin. Mansa na ba ng inyong province Cebu, labi ng Pugawa naman. Haman sila tayo may nang Samo Grabe kayo. na magpates, sabu. naman si Aisa. Monitor ba ka radyo? Ni ba? Sabi diri tay. Oo. Sakit ang kawang ay. Hayo. Hayo. Di anak ko. Kabang. Kabang, kamusta naman ka Kabang? Kabang. Sus, Kabang. Katupong Bilangkad ra ba? Pulisira ko ako sila Gabriel. Wagit ko sila. Butan, Miss Kabang no? Tinga sila nga. Nga naman. Kanang iro, basta atong panggaon mulaban na. Wala di. Mulaban Ha? yun Baga na ra ka sa balibo. Mulaban, murag tawag. Mamunggo ang isa, Ariston John. Ha? Oo. Naghagok nga na, ang tawag dari. Kami rin doon na bilhin ako doon. Kabang. Ang girosing dekandakan nga to. Nakaingon si Kristo tayo karong gino.
Pag ano ba ning iro, balik-balik mo din na nga tus kusina. At siya nga marato nga. Natulog. Diyan na sa si Arston. Mula ba Bagay, ning kon. Pangari pa nang nahilom ning puso ning Arston. Natuog man des Arston. Kanang. Agiro na nagbantay. Nga wakbo dito sa katre. Butan man ng iro kay mulaban man ni natin ng iro. Tingnan na muwan madudalan. Kujog minang. Nangita siguro. Para pa na. Kujog mi nami may baon. Ano man kakaba nga di man ka managad? Pagutom kay manimang yan eh. Ha? Nga di man ka managad? Ako motor ako na i-clutch. Ngitak ra ba? Ha? Ang kuha ni isa kabiyabas. Kuha ni na ng isa kabiyabas guys ang kanon. Naman na yung motor ba? Tara be. Nagdari. Ay sa lagi kuha ka hilaw. Huwag na kukuha yung Di oy. Buwang naman. Kabasa mo tayo kita kang bayabas. Eh? Gahiya na. Kabangan. Kabangaan pa lagi. Nakay kuan. Kanon kasi. Tagwala po na yun. nga basta tay. Na guys, kantang kuan bayabas hanggang buhok gi. Gilubid-lubid ni Bibing. Ay nagkaon man may ganyan dito sa kuan lamisa ya. Ano ka dito na hanggang Sakit buhok. bida kong review. Naglubid-lubid. Sakit akong review. Nakaroon manglakaw man ni Papa John John. Kamu drive na pa? Ha? Kamu drive? Kamu mo drahit? Gata na mga bulintang. Anak, dari mo siguro kami kay mo manilang bay nga daan. Hari ba? Nanasud. Ano lang ko ini? Dito dito. Ayo. Kailan po Jin? Gamay pa man ka sa una. Ayaw kayo panihapon ba? Hugasan na eh. Ha? Hugasan. Ang lo, jaragan ka Kinadyan sa lagi sa kayo hugasan. Grabe ko kan. Nagikakuan mo ko na ni Jial sa una kay gamay pa man ni. Di man ka mang hugas kada kaon mo siguro. Day. Gagapista. Nanami. Mura gagapista. Uy gani. Nanami day. Ha? Ang dami nagilang pilang kuan dari tiles. Dan ha, kaya mo ko taga forma. No. Iya ko ganina, ito ang kunamo. Hi guys, nanami dari laka Queenie na ilang Christmas tree. Agamo ang baby angel. Wala init-init lagi day. Ilan ta napiang kuno mong gipahilot ganiha. Hala ning bata ani. Iyat man ni sang Tara ba adlaw. si biskuit nakalimot ko dag biskuit day. Nalimtan. Kanina laman ni mo day chicharon day. Para bas kuan gab. Si Luoy laman ni nga mo ang baby ha. Si GR. Hindi nang motor ni. Oh. Si GR. May motor ito sa bahay nga wag gamit ang mga gamit. Da. Ming Ming. Si Panda. Hello Panda. Hello Panda, pawi radyo ko Panda kay. Permira ba ka na makita sa vlog? Garang ka cute si Panda. Kariday kay rang kayo day oh. Si Lemon. Limon. Ilang mama si Panda te. Ha? Si ilan na mama si Kanis Panda may lang mama. wala ilang mama. Ana ra ka Panda jo kalayas. Kari ko day lami ka jo color day. Si Lemon. Limon. Kamusta man ka Limon? Magkaring isa, nang minghoy man. Suda. Siguro na si Zati. Suda. Laag naman. Hi, Suda. Pwede pintanin na lang. Andi ay tanang dana ya okay na kay bag umana. Suda, si Batoy, Toy. Kibuloy. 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 Hi, Kibuloy. Ay kibu. Hi, Kibuloy. Mo di ay. Aper. Kibuloy. Aper, dali. Dali ba? Tapos Hansel sa likod. Ah, Sansel. Okay, kinay mga nga ano. Hansel sa CEO. Kibuloy, Kibuloy, Kibuloy. Na naitik man. Tira bang kulo?
Ana mo na sila hukot. Ha? Ana do hukot. Na dugakot. Hinuktan na sila. Hilot ka na Guys, kay papagabrilo ang kabuutan. sila hugas na Kasan. pabidya. Nilamtan. Diyan yung badikdik day. To budik-dik na mga to budik-dik ronte. Sawa. Nas budik-dik. Mo dyan na yung gani day. Di ba ang balay Si ng mga di ba Budik-dik. dito? Ganahan ko mananaw. Ha, gihak kan day Sansil. Pan kay aron di maligsan. Kay isa man naligsan una ni na. Hansel! Hi, Hansel! Musig man. Ano na? Hansel, Hansel. Hama man nilang bay sa unang daan. Wala ni na mo kuwi iti kay makuan man. Jug maligsan. Bitaw yung matos kalsada, luwag ra ba? Lagi sa mang dun kay suundan ni agos na sakit. Ay, Hansel. Hansel. Ano na? Hi, lagi dali, hi. Hi, dali. Hi. Pintalay. Ah, bako parang pintalya. Nasi, babaw. Ayo buhide kay jag mudagan na to si babaw. Namira ba color si Hansel? Ang anak may Oreo, tas Oreo dad. Kato si Oreo. Karon nga tuon to nato. Gakatag-katag sila na dato si Oreo. Ijahay sila gwardya. Bantajan nila te. Nagwardya dito sa, ha? Bantajan nila manok. Nari mga manok diha. Oh, na may mga manok dan eh. Asa ra mas Christine day. Tas luway. Haslaway. Babe sir ba may dadto sa una. Basta mo Classmate may pagka first year gumamila. sige uli to te. Ano naman na sil? Hansel. Sila mangilabot. Amo ra magud kang gibisita kay himo ming viewers. Di ka pwede buhian. Himo ming viewers Hansel sa YouTube. Pero may kanamang makitaan. Tato ta dito. At pata dito ni Kuan. Ni Oreo. Na sila karnaba oh. Mansa ni day. Agkuan ni no sigarilyas no namunga na ni. Wa mo wa pati. Para na mo nga digo. May lang paligid ka na yung mga prutas. Dahon lagi kuan man. Ha? Wood. Diud. Man. Wood na iya. May daang prutas na ikuan. Napay kuan karnaba dia. Hindi na pa sila karnaba. Daragi lang bay nga karaan. Kay namdam jud dani jung bay karaan sa una. La sa tungar diri pamungkot to. Oh, dani pa man to tanya ni tanan ni glass. Nas ni agi. Duba naman tiki. Hala ni ko naman naging magkubasa. Iya. Bingkatay na jung kubasa day. May kita nang dani tingko. Nga naman na Oreo, Oreo. Bibi. Hala. Bibi. Parang cute tagilang mo. Di ba ka na maitot day? Hawirag bibi. Mama bi. Batoy-toy! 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 Mga bagong anak ni da. Batoy-toy! Halaram mo ka dyan kakrut. Halagi sang gingan niya. Gingan niya. Batoy-toy! Lagi mong anak. Hala, pwede na dadag sibo? Si Zara ho. Pwede na dadag sibo pa? Diti pangazuan kag tuwa. Ha? Pangazuan kag pirmi. Halaram mo ka dyan ka-cute, day. Dito basta-basta madalang hayop. Nagmangay kog mga Mga kibol. mga kibul bitaw. Putol sa giko ko. Lagi? Para na kay putod man. Karyang ganahan di ah. Boy. Batoy-toy-toy-toy! Nagkuhan pa ko mga nga nila te. Batoy-toy! Lagi nga daning isa. Ano naman, maitot man. Batoy-toy! Kariba! Di arang cute. Ha? Gakas dito lang. Naman, magakas man. Hey! Hey! Nagkuhan naman kang Mang Marilyn. Hey! Kan panibaklayan si Oreo. Gana? Kang Mang Marilyn bilang Ang larang nga dyan ka-cute. Basik po din nila dun ra sa kuhan nga libre. sa barko. Sa barko. Ano? Batoy-toy-toy! Batoy-toy! Kari po do. Liwat sa ilahang mama. Si primer oh. Si primer guman. Dali, dali! Pintal usa. Kari po do. Nindot po di karang kakuan nag-ikog oh. Sa mudag ka ng kuan. Harang ka mo bug-ikog. Pwede pati na yung amaro Si ni primer na. pintalan. Lamisina, di karang ka-cute nga itoy.
Mo man ni giro nga kuan pa kanang putot katong putot ra ba no? Nagbuti. Hawa o lang tiil. Isa Jagi ko garang ka bulldog. naitaas og Karira may lahi kay. Taas og karira o taas. og. Daghan na lang Kare tayo murag tinipid. Bitaw ka na ba ang ganan kanang isa? Na isang color ba murag abu. Abuhon. Kana ganahan ko na dayan tanang dadto Cebu. Daday. Yo, or yo, kaminaw. Pwede pa dadan sa Cebu pa. Pwede ba sa kasama katalakayo? Gatason ba? Mugatos mas oryo. Halaloy la maginahan nag-uo kay Sa udadan ko na. haglakog dadto nag mga anak. Ano man di dadan? Kana jayaho na. Kari adadan. Kana yaho. Dadan ko nun eh. Pangaduan natin Jinji, naging isa ka baby. Okay ra nimo. Okay ra. Ha? Hindi siya. Yung man siya. Luoy. Tuwa ra ba ni katong primero ang ina katay ipadak ni mong tanang anak. Nagluha-luha sa tanong sa na. Luoy. Saging diri dagko. Dagko puluan. Tambo kayo yung ta. Mawa na mga primero nga kuya, tanong ba? Tanong. Wala ni magkakapayas dai. Baw na pa dihas na nga ginakapupo umi, baw naman ko tanaw ko no ya. May hinog na. Oreo, ano na imong bata Oreo be? Halara mo ga yung cute nila day. Ha? Parang ka cute na ikaw ko datong isa. Karida nice ang color kino. Marag tidiber. Mo na iliwat sa isang papa kani. Kay isang papa Masig pwede na ipa-LBC day nang madako-dako na ipadas dalagit. Tan ko anan. Pwede pala mantero sa ko ana ba kaday. Bitaw no? Napadyo ko danis puti ha gadyo nang kuwaon ka to. Kuan na pud ko tin sa iyang ipanghingan nila. Ana lang siguro nahingan lang sila kuan. Isa man ibda ni Baje? Kuan, tanawon. Murag kasagaran na ni Laki. Laki? Ana hingan lang si Milo. Si Milo, si Choco. Sino? Oh, si Milo, si Choco, ug si isa pa unsa pa bayuban. Kukuha. Tabliya. Tabliya si Kupiko. Oy, Kupiko. Ah, day Kupiko day. Kupiko, Oh, Kupiko. Tabliya, Milo, Burbrand. Mana? Puro naman yung mga kuanihang mga kuan guys. Katunga isa ka na ba? Parang mga nilang cute day. Iya, gini na. Ano sila mo kuwag guys. Karibari ah. Di mo kuwag. Tanawa. Nasa Kari color. guys. Oh. Ganahan ko sa color. Sa color mo yung ganahan ti. Bitaw no? Ganahan ko sa color. Adyo ko awaja Oreo ha kay Hindi na sa mga. mukhaan ako dari si mga anak kay rang ka cute. Hindi sa mga hilado. No. Parang ka cute day. Yuyu. Parang tinibird Mga sa si sisa Dibir naglakaw-lakaw. Hindi, mga tinibird naglakaw-lakaw. Dada ni rin sila matugin nagkagabi day. Di naman ihan gihapinan. Isa lagi nga ko anon. Ijang ijang gudon. Isa. Ano niya? Lutasan na mo si mamaahan na mong ihatag. Masugot ka? Ah, nang isa dada na si Masugot ka, ang ihatag di. Sugot ka di. kasabot. Sabot siya. Hindi gusto mabulag. Inansil ganito, rasa na sansil. Parang mo yung cute taday kato. Ha? Tambak ito mga puno saging no. Bujag ka ajo. Mga na kinaunang kuan niya. Kinaunang tanong ba? Naitik naman si Kon, sige na magusig. Kaya nga siya sa panghag sa manghod. Di ba gud panghanim manghod? Kuna ta ana. Ah, mo na panganay. Alin na pa? Atong kuag permit pa kare. Kana ti jagatason nimo. Jagatason ba? Uwing nang Kare o? pataan na sa Gulagungan Pila ka pa bayad og magkuag permit na? Bawo pugo. Pero mamatay pa no, paman malutas. Kinahanglan na si jaglutason pa. Mas hindi pwede na malutas. Ay, Dili pagatao. Didian. di ba, ay nagmaglutas ay pada sa LBC. Di sa Elvis. Harong ka dyan ka-cute. Dito ko na pagkatya. Ha? Pag isang ikog bawa. Kabantay ka tong at bang cemetery may vulcanizing na nana color. Meron ako kayo. Hinga niyang ganan, ay dyan ikog, parang kagamay. Di ba? Cute ay dyan ikog ba? Ha? Kanang color mausap pa na. Ito yung mga Hindi. basig mo ya gaya. Ang laki na si Ja. Ipabili na mga laki. Laki man day. Ang laki ti among ibilin. Ang badzi mo yung mga ipa-adapt. Ang badzi ka nang naghan manggod. Ibili ni day kay naguli na mo puhon. Kuha na ni pakapnan sa uro yung Mahaning makitan. Lamira bag mata. Aray dyan mata ulo dyan dyan. Halod dyan. Nagmata ni Mate Gabriel.
Hala. Ano man yan? Basi naguli na pun-pun day badake na ni. Haning Puhon. no. Mura na kibuloy. Luoy, paloy-luoy ang mata. Pero kinahanglan pa man nimo Puhon na man good. Ilhan. Ang good si. matutoy pa man kasi mo ang mama. Basta gikyutan ra jud ko niya. Cute man silang tanan pero kare gajud ako Kana mo kinakyutan. Paling-hilig sa mga tati. Pilihili ra bas mata. Oh, Ginoo ko. Mo. Nasa pagkiro, Ha? may animalan. Halina pa. Di lagi pwede kayo mga pangitaan ta anak. Yabag ni siya oy. Inana nagmata kay ito'y pamanggod na. Magkuan pa na siya. Nagtutoy pa man siyang mama. May tropate. Kuman. Oh, na imong mama kiss mama dali kiss. Kiss mama. Kari pud nindot man pud ri oh. Oh, gajang Sila iko. magsigig lang taw. Ha? Naunahan sila. Kasi nijang di man gud nila hilabtan imong manghod. Dili ra sila. Naitek. Gihan. Naitek kusig sa ba nagsilingan day. Kanang da may jong tapad. Ikural na lagi po dani day. Sa matagi sa dani. Sa pageja. Wa ni ajuan. Ha? Pero kami mo inag kuanto. Bye-bye. Oh, atiman kay Bye-bye mga batoy-toy. Na masunod ra ba si Janaho? balik. Kana dia kana dai. Kana yuta ini wajan na. Masunod ra ba si Janaho? Ano naman na? Ano na dari na nahan kita po oh. Tanaw tinanan ni ni mo. Alam uban magani sila sibutanan. Ato jud daw da no. Nagkonkon sang tiil. La, ala na balintong na. Na sing balik-balik ko kare cute man pud na item gamay. Pila pa ni kabuan day? Buwan pa ni sila kapin. Matay parang imo nang i. Maagtas panitik. Kato lagi to ah. Sidang may dakot no, tanaw. Sidang may dakot. Yan may Usab pa ba ng kulura? kare may kinagamjan. Parang ka-cute. Nakibol sa. Wala saray taas ug ikog. Tatatang budik te. Tutang badik-dik ta. Bayan hira mga maglakaw ha. Imagine na ang giarhi sila badik ka ni sila. Parang ka-cute. Viral gid mo kay gis. Ibla. Gita naman kay Malingaw ang ko mananaw. Malawi ko malugsan ba. Kasagara lagi nga nang Di ka na manglakaw mo to kalsada day? magbantagan na lagi ni sila. Ha? Di ka sila katuod te. Kaya may paman. Kasi malusot ba? Nga nang manguan na. Malusot ka to. Ika nang kana malusot na baliktan na. Bye-bye! Ano na po din ako. Bye-bye! Hala, ning sunod mga juday. Hala ni sulod. Sulod mo ka. Ang brown. Sulod mo. Sulod mo to. Okay. Pangayong papayas na ka na. Albangan na itong kanon. Ako rin kuha. Hala, basig. Kasi tagi dyan na. Kana dito dapat tayo dire na yulilo na. Na may kuhit na rin. Oh, wala. Nangas atos GR. Noksa. Diara. Ay, are. Bangaan. Atong sawon kay malata. Ano na si Jaya? Ay, basig tagakan tagok sa. Tagakan ang sa kanya. Lamiro dito sa liwagas ni ay kakaon jud ka. Usay ra man makakapajas dito mahal man. Mahal kay dito? Dani tiyar nagara kapajas. Palitunon mahal day. Nasag dira kay mo nang utanon. Sayang. Ado ba na namo? Tuara. Yun. Hinog na gid ba? Lamig porma si style sa inyo ang bahay. No? Te, mo sinimbahan. Simple lang ba? Simple ra siya. Naman yung paligid nga na yung mga manok. Una pa yung mga manok oh. Ha? Magdakot pa mo. Sayang manihawon. Ha? Ha? Naduli ito. Gusto lagi nani Hinog ba? Tag manok, wa may lugar kami nani do. Nga ni nga lugar mo nindot. Hindi ka mang video. Ha? Dari sa mang garden. Mabidyo siya ko dali sa buong garden. Kaganahan ko mong tanong sa buong garden. Ibuloy dali, banta. Naghahanap bunga sa Wa kay kamati. Ay ka. Ano? Ya. Ilaw pa man. Kasi nanay maka ako niya. Ni makilaw ba makilaw? Lagi pang tup-tup lagi gukra day. Oh, kuan na nga, kuan na si Satin. Pang salingsingan. Nagadaot na. Ano ko niya? Di matumban. Na yelo-yelo pa. Ay man. Kana na pwede na na. Kana. Sige, lali palida.
Hala, gilahang taong, nanay mga batin-batin. Nag-harvest ni gahapon. Ha? Pwede na ako. Kasalong, mga salong, manglaog. Napiburik-dik. Nangilang alubati o, nailang alubati o, dalami kaso kudlot. Dali mo ng harvest ni Ay, hapon. bukti na dani way kwarta, mangutlurag mga ingani mo. Sana inani kayo. Libre ra gulay tino. Hindi ba na kaso gulay? Kwanta na ito mga Kani mautan ba sa pud ni day? Kani udlot dani. basa. Oh. Oh, kana talbos niya, di ba? Kani magkuhan mo ya, kaya magtuha ta. Kani ba? Tuloy ko ano, makadamot. Gaya na dito ba? Sa balay ba? Baw na basbay ba siguro? Kaya pala ba? Palijaw. Di palija. Kani jati. Kana pupo ah. Ayaw. Kamay na lang ni Injong mautan ba? Gaylay na nang kuhan. Nay daghang mga manok ko gadaw-laaw. Magdakop lagi tate. Ayaw kay luoy manihawon day. Luoy hawon balaga jay hawon sa kanon. Luoy. Buntis na. Hala si Badikdik. Budik-dik. Badikdik. Tupag lagi na. Badikdik. Oh, kadik. Badikdik. Badikdik. Singin taon. Badikdik. Sa nabutsoy. Ano dik? Daras Badikdik. Kawid na dyan ko ni mo Badikdik. Darak tijan. Buras din ni Day. Halay nagmanganak na yun. Napirang daghan ng cute. May sang ko ana, nandidi ba? Basta didi lagi mga anak. Kami sa unang bubuyan may basta mga anak lang ang didi ang murag manguhan. Kampit na nga. Namuruma na ba? Ayaw ikon imong pasaw. Napimanok na sunod-sunod oh. Ang gano'n. Manganak na ni Ponda dyan. Ay daghang anak. Kuan. Ah, karon ning January puhunti. Puhon na napod mo yung mga daghang Sa baktin. niya abot, January. Pero, mga G siguro. Saan na dyan ikaw ang tahop? Feeds o kahit. Buwag dyan mo kaon. Kaon na sila das nangagi ka tong primero ni sang kuan nagtimi-timi pa no. Kung baguhan bitaw siya. Baguhan pa siya. Ito yung bay kay kuan. Landong ko nila pa sa magtuna-tuna no. Ni sa swimming pool. Ito ba may kilandong siya. Landong po no. Init ang Ano panahon. sa mga dul-dul? Ay nilakaw, tuwag mo dilmunti siya tuon niya. Ah, si Panghuro, Ronnie, namatay. Kung namatay si Para na kon ba, Maria? Nalidati ng mga manok ano man dai mga an. Nami ko pa nila siyang manok. Kanad birikdik. Kumbati. Karong mabusog narabay bata. Duharaba mo mga un. Daghan na sila te. Daghan na Mao lagi sila. kaluyan naman ni taon pila ka mo. Kuluyag pila ka buhok Kuan man ni natin. sila kay igsoonte 18. Kani sila. Oh, 18 na sila. Magaban. Wala nakabuwag na, di ba duha man to hanggi kuan. Ja si budik di ka mangipabilin kay mao magbadsi. Anay na mo nagisidya. Mao na pala yung mahimong inahan. Makakwarta ra mo dani punday. Mabalik dyan ni. Ay mga anak ni. Makabalik dyan mo pun. Makakwarta ra mo dani. Oo, puhon. Pero di lang gyapon ni Jowa doon. Magbuhi lang mas gyapon mo. Sige sige gapon. Ana ragod. Huwag nalaman tayo may ngani sa mong lugar ba? Namita. Lamenta maginganig. Napay ngani sa tuang lugar. Nakatog space dito ya lahi. Yaman to. Tubangan. Kanang Oral dito. kanang agianan o kanang kuhan. Ang multikab. Maura man na. Tagaan na mo gagyanan. Kaya kung prinsipal sa ako ang likdoon, liklamot ko. Yung bobo lagi ka day. Doy lamas kinikimi gilantan. Amura na squatter. Ang pagkakaba nagduwa-duwa sila daw sa adlaw. Hindi pilot. Oo, Pero dili na mo na tubangan. Sunod. Luoy. Ya, itaga. Di masala mo hato yung nagsama. Nangamang na nila ang kamutihan o. Dapat mga niaging si Mana. Dito lain na putagi sa dito day. Puto kayo yun na puto. Aging jutawan na Taman dyan. na ni. Mangunod na ni. Pohon. Puhon taloyan. Kay saging. Tambayanan. Narani sila magkape. Ani sila magkape pa katong ilang vlog. Ana. Oh, Tambayanan na mo. Ansa ni day? Daghan man tubungan ni te. Kalang sitro. Citrus na pa. Man. Kani. Kanang murag orange. Nagurot no ni. Lami yung paligid ka na yung mga daghang mga tanom na Kawa lagi ko an ba. nakawagi stress. Sabi ni Nick, labang na ilan. Ha? Oh, kanang managko na. Baga nagsa. Ay no, paginluan lang di man. Paginluan lang. Oh, nanoinit. Pwede naman magsiksik-siksik kay banainit. Landong na. Bude kanara ka ha. Budik-dik. Bye-bye, budik-dik. Tubag din azati. Kaubun. Budik-dik. Pingkag may Hala. danggan. Ay danggan. Naya na no. Tanawa yan na.
Ang kanang naisa, kanang atot ba? Pwede ra tong giingan Kuya Junjun pa. Oh. Oh, Ito bang ipahid? Kailan na daw kanang metal Mm. primer ba? Yung man sa metal primer, usa. Duha ra man. na ko yung ngani oh. Mani, sa nangante, mani. Manitri. Kaso lang ning dako kang gilubong. Namunga na. Namunga na. Napi ang may anak ito dagko, dako na. Hmm. Diyan mo na nag Pero nito po nagikang ra kay pang password kaya ba po na. Kay bintana dili limo. Dalimot bitaw. Hoy, di aras mingming. panda. Panda. Ano man ka panda? Nilas ko an, sudag ni limon. Pawira sa kuha kay viewers ra ba ko nimo sa YouTube. Uy, uday ng bunga. Hadangan sa mga buwak oh. Alag lamon sa ito kay namunga na. Wa pa natanong sinibunga. Hindi ah. Mga market. Kanay bunga tulo ka buok. Balik yung mungoy. Basta minarkot. Oh. Bilumbayan man namo dato limusito na. Ha? Ito ana. Lubasan na mo limusito na. Bitaw. Inyo po na pinalit. Pinalit ko na namo. Markot ko na ba sinano Pampaswerte ba dyan ng limonsito nga tanom ni Muskilid si mong bay? pagtanong sa yung mga gilid ay parang tangla day kan tangla dili dulo ng pitil. Mo lagi nga mo. Tangla. Dato dapit may mong butangan niya. Kusipod. Gagmay lang kay mo labong pud. Mo lagi. Di dito dapit gani, dito butangan, dito sa tubangan dito ba sa likod. Panda. Nindot yung pistos yung balay oy. Nindot pisto. Nindot bitaw pisto silang bay no? Na namuwak na oh.